Ay, irog ng balde. Basta ilaw mo sa promote, naghag tubig no. Tantango na yung promote. Ilaw ang promote o dahang ay tubig. True ha. Ay, baka kayo mga bata. Si Joel ang anak na tinutukoy ni Mang Angelo. Pero ang beses na natulog sa puno si Joel. Hanggang ngayon, pangangalit pa rin ang kanyang kabuhayan. Itinutuloy ang pangalan ng ama. Hi mga bay, naot nga mga puli sa ako ang mga salidas kinabuhi na gihapon mo diha padayon nga nisunod kung unsa pa man ang mga nahitabo sa kinabuhi. Medyo boring na gid kayo bisag ako makaistorya ko boring na ako mga story diri sa Pilipinas. Kung kamo gilayan mo, ako pud gilayan pud ko. Bitaw lahi na ang life diri sa Pilipinas mga bay kaysa compare dito sa nanarbaho pa ko. Kay grabe man amang kitay amo sa maning kamot kita dali-dali sa atong mga gimbuhaton tanan. So mo to ang nahitabo na karon medyo na kuan na akong kaguol sa kinabuhi no na malandong ba ko ba kung pag magpadayon ko sa akong kaguol, sa akong stress, sa akong hunahuna nga gauna lang kanunay. Wa gyud mahitabo sa kong kilay gyud mo ni nga naning kamot gyud ko aning tindog ng tawo hala tindog barog inday. Mao ni ang nahitabo. So kani manggo diri ang kisami mga bay kana diha nang losot diha tanan ang tubig kay buslot di kayo ang atop. So mo ni dinhi tanan naligo sus nangambak taon og kadlawong dako. Nangambak taon og kadlawong dako ang mga bahandi buyag ang ilo ay kabayo. Oh nanambak taon sila kadlawong dako kay nag-shower na sila. Diyan nag-shower na mima. To adito nang losot kita tanan diha bangag diha sa kisami. Muna ang nahitabo so nabasa gid tanan hastang usa ka po tuang puya ditong gamayng bata good night tulog na mo uli ni sa ganihang udto ingon siya ulian na kama kay maligo man ko sa ulian na siya ay kay ngano man maligo dayta bisag di dayta maligo bisag wa pa mauli nagkurog-kurog pa ang mga unod pero ning kamot tawag barog ning inahan kay na naunsa naman ta ani gagubot lang dagway ni atong kuan mo ni among kwarto mga bay. Na double deck, dahil electric pampangag. So mo to ang nangapangag man ni electric pa na ay ambot lang bag-o lang palit nangabungkag mga ngipon na niluyo. Hasta sa tubangan, sos mapahak mo atong api nga nagmuagi ta. Tulog na lang. Sige na tug na good night. So mo to ang nahitabo nagpatawag ko og mutabang diri sa akong balay kay nangurog palagi ni akong unod mulihok ko gamay magkurog. Pumatod pa sa akong higala nga si Bay Flor. Dugay pagid ni mawa ni akong mga sakit sa mga unod-unod 2 ka bulan 3 ka bulan. Ingko Ginoo, ayaw pud in taon pa after 2-3 ka bulan, maunsa na lamang mi ayin sige. Mani ning kamot ipong barog ani ro, exercise. Kay ako gini sumbagaw ning dinggi dinhi sa akong lawas. Ay mao ni. Ang hitabo mga bay, mo to. Gibaha gid ta mi dinhi gikan gid sa kwarto, basa tanan na daghang labunon to pas gawas Ay, tiyan, may nag-videohan siya. Alas ito. May tiyan. Uy, isipang mo to. So, mautong nahitabo mga bay. Nagkuan ka nung nagpatabang pa ko diri nga mangita og manglimpyo panglangkato ni mga floormat niya. Ang langkat sa floormat, mga suwat mong gid aning mga gamit, perti man daghan mga kabinet. Kabinet diri duha. Papasad ka asos, Ginoo. Pang aswaton man ni hasta ang double deck aswaton ana. Di apa diri mga kabinet ko. Uy, Ginoo di man na matabang na kog aswat mo ni nga nihangyo ko sa mga silingan. Nga may naay mo tabang na ko diri ako lang bayran 2 ka buok. Sus Ginoo kay unong man sila kabuk nanganhi tan-awa na bibo na akong balay di mura na kog nagpista. Sunod video.